Mga igsoon, by the way, ako diay si Brad Rosalio Rolly Clerigo, na-assign sa Planning Office isip Dropsman 2 since 1999 up to now, mga igsoon. So sa ako, Catholic Faith Defender sa atong simbahan. Ipagtubang din. Okay. Dili dia, baliha kana, ibali. Kana. So, usa ka Catholic Faith Defender sa atong simbahan nga Katoliko. Ako ako lang kaila sa inyo nga ako ang Vice President sa Diocese of Malaybalay isip Catholic Faith Defender, inubanan sa pagpandong sa atong mahal na obispo, si Bishop Noel Pedrigosa. So ngayon soon, nakupog kalipay na inyong gitahasan sa pagpaambit ining mga pulong sa atong Ginoo nga naa sa Balaang Kasulatan. Ug kining ako karong topic nga i-share sa inyo pinaagi sa Balaang Kasulatan, kini continuation sa katong kang Brad nga repentance unta mo Brad. So continuation. Kitang tao adunay kaluwasan yun. Mutuo mo na. Amen. Pero unsaon nato na makuha nato ang kaluwasan? Mao kini mga igsoon. Ang Dios nag-awhag kanato sa pag-ingon, panlimbasugi gayud ninyo pagkabot ang inyong kaluwasan. Asa mabasa? Filipos 2:12 hangtod sa 13. Kung mahimong namoy papel inyong i-take note. Pero okay raman po niya may kopya din. So yatag ko lang ni sa inyo pag mahumana. Okay ra ba? Okay. So atong basahon kung sa'y nahisulat sa Filipos 2:12 at Filipos Kapitulo 2 versikulo 12 hangtod sa 13. Ato lang nabasa sa maayong balita Biblia. Busa mga hinigugma kay masinugtanon man kamo kanato. Sa dihang uban pa ako kaninyo, labi pa gayong ayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghimpit sa inyong kagawasan. So mao kini ang sinulat ni San Pablo ngadto sa katawhan sa Filipos. Nga kinahanglan nga maningkamot kita uban sa kahadlok ug pagtahod aron mahimpit ang atong kaluwasan. Amen. Amen. So, dayon ta. Apan bisan unsaon nato pagpanglimbasod kung wala ang Dios kanato. Gawas kung ang Dios mubulig nato. Bisa kung unsaon nato pagpanglimbasod mga igsoon kung ang Dios wala sa ato. Wala ta kaila sa Dios, kung nakaila manggaling ta atong binuhatan sukwahi siyang kabubuton, so wala gid tayo mahimo. Mga igsoon, kung ang Dios walay mahimo kanato kung ingon ana ang atong attitude, mga igsoon. Gawas lang kung ang Dios mubulig nato. So bisan pa kung kita makasasala, kung kita buligan sa Dios, aron kita matarong yun ta. Pero diha sa atong pagka makasasala, kinahanglan usab nga atong tinud-on nga diha sa pagpamatarong sa atong labang makagahom, kita usab maningkamot alang sa pagkamatarong. Mabasa nato kini sa Jeremias 15:5. Sa gingon dinhi, ang Ginoo mingon, kinsa may maluoy kaninyo, katawhan sa Jerusalem, o kinsa may magbantan alang kaninyo, kinsa may mutuyo pag-anha aron pagpangumusta kaninyo. So, ang Ginoo nag-ingon sa taga Jerusalem nga kinsa kuno ang magbantan para sa ila nga diin ang katawhan sa Jerusalem halos tanan wala naman mutuo kaniya. O kanang mga igsuon nga kung wala ang Dios dinhi sa ato, wala di mahimo ang Dios. Wala di tayo mahimo ngadto sa atong kinabuhi. So busa manglimbasog ka sa atong tibuok kang kinabuhi nga diin ato gyud huktan
ang gugma, ang grasya sa atong mga makagagahon aron kita makaabot sa dag-anan sa kinabuhi ng mga ang kaluwasan sa umabot ng mga anak. Apan kung dili mo taba ang atong kaugalingon sa Dios, wala say mahimo. Gawas kung ikaw dili makaabli, ako dili makasulod kanimo. Pinadayan 3:19-20. Amen? Amen. Ingon siya dinhi, ibadlong o ikastigo nako ang tanan nga akong gihigugma. Busa pag magtinul-anon o hinulsuli ang imong mga sala. Nagtindog ako sa putahan ug nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog ug maabli sa putahan ug moabli sa putahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. So mga igsoon, ang gingon niya diri sa pinadayagon mo kini, iyang kastiguhon ang tanan nga iyang gihigugma. So kitang tanan nakaagi na ba kastigo? Kaagi na tanong? Kaagi. So unsang paagi nga kita di kastigo? Muna masakita kung kay wala na ta magsubay sa iyang kabubuton. Muna ang uban madisgrasya kung kay wala na magsubay sa iyang kabubuton. Pero tungod kay dako siya higugma nga ni kanato, di pa hinumdumanta niya pinagi ni anak nga igsoon. Ngaron kita magbaton gayon kaniya diha sa atong paghigugma. Amen? Amen. Mga igsoon, nasayod ba mo nga adunay 7 ka ang kaluwasan? So adunay 7 ka ang sa English pa 7 step of salvation. Unsa man kini mga kaigsuonan? Ang 7 ka ang sa kaluwasan. Mao kini ang 7 ka ang sa kaluwasan. Number 1, ang pagtuo. Awas sa pagtuo dili makapahimuot sa Dios. Kung wala kita'y pagtuo, dili kita kahimutan sa Ginoo. Amen? Amen. Hebreo 11:1-6. Unsa yang ingon diri? Ingon siya, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo na sabtan nato ang kalibutan, gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios. O mas maayong halad kay kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, di kahimutan siya sa Dios. Ingon sa tawo matarog, kay gidawat man siya sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinaagi siyang pagtuo sa kahitasan. Patay na si Abel apan pinaagi siyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuhaa si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. So, ang ato din pagtuo kung kita nagtuo ta sa Dios ug nagbuhat ta sa mataro, kahimutan gayud sa Dios nga ato kinabuhi, ato kaugalingon. Kay gani si Enoch diha sa iyang pagtuo ug sa pagbuhat sa mataro nga diin siya nahimo sulugoon sa Dios, wala gani siya namatay. Min kayab lang siya paingon sa langit. Tumutuo ka ni Jesus ug maluwas ka ug ang imong panimalay. So kung kita mutuo kang Jesus, maluwas kita ug ang atong panimalay. Unsa man yung mga panimalay? Panimalay mo ni ang atong pamilya. Kung mutuo ta kang Jesus, maluwas ang atong pamilya. Sama nga si San Pablo nagpreso uban sa iyang kauban. And then nahitabo nga ang usa ka gwardiya nakatulog.
ug diha siyang pagkatulog minglinog ug kalit purtig kusuga ug hangtod nga ang tanang pultahan sa bilangguan na abli ug wala nay suga ngit-ngit kayo. So ang usa ka sulugoon nga magbalantay sa iyahang kaguol hinglangit siyang espada kay maghikog na unta siya. Apan si San Pablo nag-ingon kay nagsinggit man ang gwardya. So sa pagsinggit sa gwardya sila mitubag. Si San Pablo o kanyang kauban mitubag may hapon nga igsoon. O unsay gitubag nila ingon siya, saligi ang Ginoo Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. So klaro tayo, atong saliga ng Diyos, maluwas yun kita, lakip na ang itong panimalay. Kaya sa atong pagsalig, sigurado mag-ampok ka sa Ginoo, di ba? So kaya nagsalig man ta sa iya. So ang tibuok na itong pamilya, basta ato lang silang hatagan sa maayong pagdala, paggiya, maluwas dyan ang tibuok pamilya. So, ang ikaduha, na mao ang ikaduha ang alam sa atong kaluwasan, mao kini mga iso. Gawas ko kamo maghinulso, mamatay kamo sa samang paakit. Muna nung giingon brad nga repentance o pagbagos kinabuhi. Gawas ko kamo maghinulso, mamatay kamo sa samang paakit. So unsa man ang ikamatay kung kita maghinulso, mamatay na ang mga sala nga atong nahimo ug mabuhi kita alang sa pagbuhat nato ug matao. Unsay giingon dinhi sa Lucas 3:16, ingon siya dinhi. Ikanapulog 5 ka tuig kadto sa pagmando ng Emperador Tiberius, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea, si Herodes mao'y nagmando sa Galilea ug si Felipe nga iyang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Itoria ug sa Trapoliti. Samtang si Lisanias mao'y namunuan sa Bilina. Si Anas ug si Caiphas mao'y mga pangulong pare. Niini gayon panahon na ang mensahe sa Dios niabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awa. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasitbit sa suba sa Jordan. O nagwali siya ug siya miingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala ni Propeta Isaias sa iyang basahon. May nagsinggit dito sa paminawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himoa ang tulid ang iyang agianan. Pabunuhin ninyo ang tanang walo, pataga ang tanang buntod ug bukid. Tulira ang mga naglikong-likong dalan, apsaya ang mga libaong nga dalan ug makita sa tanang tawo ang kaluwasan gikan sa Dios. So ang pasabot sa atong Ginoo ani pinaagi sa sulat ni San Lucas nga kitang tanan maghinulsol, magbasol sa atong mga sala. Kung saan nato kana paghinulsol, pagbasol, mao kana nga magbuhat na ta maayo, magbinautan ta mga igsoon. Ug andamon nato ang dalan, kinsa man niya atong andamon, mao ang dalan nga si Jesucristo kay ang Ginoo nag-ingon man ako ang dalan kinabuhi ang kamatuoran. Himuang tulid ang iyang kagianan. So tulid ang Dios sa pag-agi nga nanhika nato kung ang atong mga sala ato na gihinulsulan o ibasulan. Apsayon ang mga libaong dalan. Kinahanglan nga ang tanan nga mga pagbati nato nga dili maayo sa atong isig kainon nga naang kalugod kalagot kasupog kapung silos o uban pa o tanan nga mga dili maayo ato pananghapsayon kay musunod naman ta sa dalan kay ato naman naghinulsulan ang atong mga sala ug karon kita makabaton sa kaluwasan na walay katapusan.
Amen. Amen? Amen. Ang magkabiya na sa sala ug magbuhat sa sugo sa Dios maluwas. O sa ingon ka, siya gid mismo nagingon nga magbiya sa sala ug magbuhat na sa kabubuton sa Dios o sugo sa Dios, kitang tanan maluwas. Asa mabasa Ezekiel 33:19. Ug kun atong basahon na Ezekiel 33:19. Ug kun ang dautan usab mobiya sa iyang pagkadautan o magbuhat o mataron, makabaton siya sa kinabuhi. So kung kitang tanan mga dautan ta, nga nagbinuotan na ta o magbuhat ta o mataron, hindi na gito mabalik, pagpakasala, kay kita kay tao naman ta, kung makasala ta, mangayo lang yapon ta pasaylo sa Diyos. Tao naman ta. Hindi ka mo din ta, napangayo ulit ng grasya, hindi mo, malikaya na ito ang pagpakasala. So, makabaton kita sa kinabuhi, mga iso. Sa mga kinabuhi, kabaton kita sa kinabuhi walay katapusan. O, sa lain na po istorya, maluwas kita, mga kaibigan. Ang ikatulo, ang pagtuman sa sugo. Unsay mga sugo sa atong Ginoo nga atong kinahanglan matuman. Ngayon din, kung gusto ka na makaangkon sa kinabuhing dayon, tumana ang atong mga sugo. So, babasa nato kana sa San Mateo 19:17 o sa San Juan 14:15. Kung sa nagsulat din ingon siya, si Jesus nito ba? Nganong nagutana taman kanako kung unsa ang maayo, unsa usaray maayo ang Dios lamang, tumana ang mga sugo kung buot ka musulot sa kinabuhi. Ug ato kini atras mga igsoon, ug ato ni atras siya sa diri sa 16. Adunay usa ka tawo nga nagutana sa Ginoo nga kinsay maayo. Mo nang mitubag ang atong Ginoo, nganong nangutana ka man kan ako kung unsa ang maayo, o unsa ang maayo daw. Usara ang maayo, maura ang Dios. O ang si Kristo nag-ingon, tumana ang mga sugo kung buot ka musunod sa kinabuhi, musulod sa kinabuhi. So, kinahanglan gid ay nga atong tuman ang mga sugo sa Ginoo. Unsa man kining sugo? Number 1 is 10 Commandments. So, ato bang natuman? Sigurado wa kita nakatuman. Tanan, kay bisan sa atong pagkamaritis, ato nang ipatay ang tao, ningon ng Ginoo, thou shalt not kill. Pero kung atong dauto ng atong isip ka tao, ato na silang ipatay. Ipatay na nato sila. Ang ilahang alipay, ang ilahang kasakit, ang ilahang kasubo, ang ilahang pagpaningkamot, kung ato pang dugangan ang ilang ipaskan, ato na silang ipatay. Amen? Amen. Ang kanang wala na ito pagpahod sa itong ginikanan. Ang inulang Ginoo, pahura ang inyong amahan, gitinahan, karon kanong makabaton sa kinabuhi na walay katapusan. So, siguro sa ato kanan diri, nakatubag-tubag ito ginikanan. Amen? Amen. So, mga tarungan dito, bisagwa lang dito kay anin, kapangatan-pangan. Dili na lang bitaw ka maghilom niya, mga muyok na lang sa Diyos niya. Kung payang inibati sa akong inahan, porque nag-usap ko porque niyan sa kuha sa ako. Kung paya sa merong ibati nga, dili ko, malay na ito kanila. Pumilimos na ito kanila. Kanya, kining, ang isang sugo, balaan na ang adlaw ipapahulay. So, kita bang tanan, nagbalaan sa adlaw ipapahulay? Wala siguro ta kabalaan sa adlaw ni papahulay sa panahon nga kanang adlaw mao ang atong igsisimba. Alang sa mga Katoliko, ang igsisimba mao nga ang adlaw ng Domingo. Kitang tanan nakasimba ba matag Domingo? So wala. So kay wala man ta makasimba, nakasala na kita sa 10 Commandments.
Kung din sa pagtulungan sa simbang Katoliko, kung kita magkasala sa 10 Commandments, that is more accent. Pinanglan na ato na pag hinulsulan kung pasulan. Kung mahimo simba ka. Ingon dito, ginadili ang pag-ampo Diyos kaya ang Diyos siluso. So, kitang tanan, wala ba mag-ampo o Diyos? Wala ba tayo superstitious belief? Wala ba tayo pati-uto? Wala ba tayo habak-habak karon din? Wala ba tayo mga magic liha? Wala ba tayo magtuo Spirit of Douglas? O magic? So, kita na sayo niya karanya. Kung saan ato na i-eliminate sa atong pinabuhi. Karon kita makasubay sa kabubuton sa Diyos o makabuhat kita sa iyang mga sulit. Dili kita magsilos. Pantanan, mga siloso mo kita. Ayaw ko mo pagmanggad sa butang sa inyong isip kayo. So, meaning, dili kita magsilos sa butang. Ayaw ko mo, thou shalt not adultery. Di ba ma'am, Jen? Jen? So ako, tigok ko na. Nagtrabaho ko sa ako na isip adulterious na ako'y kalibin. Nagsangiyaw ko sa kulong pero ang atong dibuhan. Sige ko bilin. Pero kung siya ang dibuhat, partnership. Wala may dibuhat na dilimay. Pero sa panahon na maabot ang kanan, mabuhat na ito, ulagan dahil ko sa simbahan, kaya ang pagtulungan sa simbahan, kung kita makasakit, ikumpisa lang ito akong basa. Muna nga, kung manag-confess, mga lamang ko sa lawas ng dugo ni Kristo. Pero naadha sa lawas ng dugo ni Kristo, giingon dito, na ang kalawat na dili siya ang ngayon, na mulawat siya lawas ng dugo siya nakasala. Ako dili ang ngayon. Tungkol kay nabinunan ko sa kasalanan, kaya na ako'y partner sa tinawa. Muna, hapit ko mamatay, ipinunduman ko sa Diyos. Tungkol kay gihigugma ko sa Diyos. Kaya ingon man siya ang akong katawan, akong gihigugma o iyan pagka pahinunduman. So, usa ko sa iyang ipahinunduman. Kamu, usasag mo sa iyang ipahinunduman. Wala, lisod ang pagsunod ng Kristo na isunod. Kung wala si Kristo sa itong kinabuhi, dili yun nato kinabuhat. Unang si Kristo, naghatag din kanato o 7 kaangang sa kinabuhi. Aron ato makabot ang kaluwasan. Padayon ta. Ikapila na ganita, mga isaw? Ikaupat. Ikaupat. Ang pagkinabuhi sa grasya. So, ato naman nahimo itong tulo, atong balikon na tulo, ang number 1, o ang pagtuo. Ang ikaduha, mo ang paghinuso. Ug ang ikatulo, mo ang pagtuman sa susi. Ug ang ikaupat, mo ang pagkinabuhi sa grasya. Unsa man kining grasya, atong basahon. Gawas kung ang Espiritu sa Ginoo ipasulod sa atong kalag, dili kita makatuman sa iyang suot. So kung ang Espiritu sa Ginoo wala sa atong kalag, dili kita makatuman sa suot sa Ginoo. Apan kung atong awhagon ang Espiritu na magpuyo sa atong kinabuhi, lawas o kalag, sigurado nga atong kapuy-an ang grasya sa Ginoo. Na magkinabuhi kita sa grasya sa Ginoo. Asa-asa. Ezekiel 36, 26, hangtod sa 27. Kung sa iyang isulti diri mga isoon, patagan ko kamo bagong kasing-kasing o bagong espiritu. O kuhabon ko ang inyong kasing-kasing na mga ngagahi sama sa bato. O ilisan ko kanag kamo kasing-kasing na masinugtan. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamo masinugtanon sa akong mga ginbukat ug mga lagda. So, nindot kayo no? Ang iyang gingon na kung kita magpuyo na sa grasya, malingkamot ta,
So, sa pagsampit nato sa Dalang Espiritu, ang Holy Spirit. So, ang Espiritu, maabot ka natin. Kung mag-change akong kinabuhi, nga mahimo na tan magmatarong sa akong kinabuhi. Pero dili na ito na makuha diretso-diretso. Kung wala kita, masubsob o inadlaw ng mga pagkamot. Alam sa among mga Katoliko, aduna kami devotion, Holy Rosary. So diha sa Holy Rosary, gituhuan namo nga si Virgin Maria makatabang sa among mga pag-ampo sa Dios. Na si Virgin Maria mo intercede sa among mga pag-ampo aron lunggon sa iyang anak. Kung ang iyang anak mo usab muuy mo padangat ngadto sa amahan. Kaya nag-ingon man ang Dios nga anak nga walay makaadto sa atong amahan kung dili moagi ka na. So, si Virgin Maria, mo-intercede sa atong gipangayo sa anak o ang anak. Muhatag o hangyo sa nito sa anak. Pero alam ka na ito, itang mga Katoliko, nagtuo na 3 person in one God. So, puro ka persona ang Diyos, pero usahat ka Diyos. Mga maigsoon para yung ta. Walay mahimo ang tao gawas ko ng Ginoo anaakan. So, kitang tanan bisan sa araw na ito pagpaningkam wala gyud tay mahimo. Muna mo ingon ta diyan atong pag-ampo. Amahan dili ang atong pagbuot mo'y matuma kun dili ang imong pagbuot mo'y matuma dinhi sa yuta may man sa langit. Amen. Amen. Pagpakan na ko. Muna maigsoon, kung sa iyang gingon dito sa John 15:5. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magapabilin kanako ug ako diha kaniya mamungog daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Kung sa man kini iyang giingon na ako ang punuan sa paras, siya mo ang punuan. Ug siya mo ang atong makagagahon labaw sa itan. Siya ang Diyos sa sinugdan ng katapusan. Siya ang Alpha o Omega. Muna, mga nagsuol, kung ang magpabilin kaniya, mamungag daghan. Kaya kung wala siya, wala gyud tayo mahimo. So daghan karon mga kaigsunan nga wala man gyud magpabilin sa iya. Daghan karon nga buhi tinuod apan patay na ang tanan. Kasi usan ta niya naglakaw-lakaw lang ang tadinhi sa tibuok maramag nga buhi tinuod atong lawas pero atong kalag patay na. Nasabtan mo ninyo? Nasabtan mo ninyo? Kan. Muna mga igsoon nga kinahanglan nga ana agita sa paras kay kita man ang iyang mga sanga. Kung ato ning ipadayon sa unahan nga ang paras ang sanga kung mahibulan sa mga punuan kini mamatay o ipokumin sa iyang mga tao o itambok sa kalayo mawala na ipagkabago. So mahimong sugnod ang usa ka sanga naming putol o naputol sa usa ka punuan. Ngayon so ang ikatulo nga pagtuyok sa grasya, pag kinabuhi sa grasya mao kini gingon gid ni sa atong Ginoo. Ang Ginoong Diyos na si Jesus dili siya bakako. Ang tanan nga nagsulat sa Balang Kasulatan ato mang gitubuan iya kini mga pulo o kanang mga pulunga ma-realize nila o siya dili bakako. Ingon siya din, ang kalawat sa iyang lawas adunay kinabuhing tunay. Ang word na kining kalawat dili kini kana Pilipinhon nga pulo nga kalawat, ang kalawat. Pinulungan kini nga Espanyol nga iso. So one size 54 hangtod sa 59. Sa ingon sa kung ginoo dinhi mga igsoon sumala sa Balang Kasulatan ang
ingon niya, ang mukaon sa akong bunot o duinon sa akong bubo may kinabuhi walay katapusan. O panahon ko siya sa katapusan nga daw. Kay ang akong bunot mao ang matuod na pagkaon o ang akong bubo mao ang matuod na ilimnon. Ang mukaon sa akong bunot o duinon sa akong bubo magpabilin hindi kanako o ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako o tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Usab mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan o kunya ang mamatay gyapon. Ang mukaon nining mga pan mabuhi sa dayon. Gisulti ini Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinagoga o sa Capernaum. Mga igsoon, alam ka ng mga Katoliko, si Kristo mao magyud ang pan o gamyan dugo mao ang ilimnon. Dinhi sa among pagtuo sa simbahan Katoliko, among jud ning gituhuan nga diha sa Santos ni Misa kanang pagbayaw sa pare sa usag ka hostiyas, diningon siya nga o kini ang lawas dugo nga akong giulang alang kaninyo ug ang mukaon ninyo makabaton sa kinabuhi walay katapusan. Kana may igsoon literal gid kay na napaka-istorya sa Ginoo. So aduna may mga pari na wala gyud mo to kay nagbaduhan na so nagbilag ko ang Diyos karon ang pare mo nagyud mo ay makapalikon sa katawhan sa Ginoo nga diin mo sa hostiyas sa atong Ginoo human na magkonsagrahe na himo bati ang lang. O usab ka daghan ang mga scientists nga dili mga Katoliko nag-study ngadto ug ilang namatukan nga ang mao blood type sa mga dugo type AB+. So basta-basta mo niya ang lawas partly sa iyang kasing-kasing. So ingon ana nga kung kita nagkaon pa sa kalano nato kakadlaw sa tawanan itong pagkaon, kung hindi ka kakaon, sigurado na mas mong ka. Sa mga babae nga angkan, sigurado na sila mabuhat. Kini po ang kalanon nga espirituhan na kung makaon ta niini, dili ka mapasmo, dili ka manares. So, ang giingon sa sulatan sa Ten Commandment na balaan na ito ang adlong pagpahulay. So, usa ka simana na nag-iisa na itong balaan. So, sa pagi, mangbata, simbatan. Sa bisan sa inyo, mga Katoliko, simbat yun. So, nikingon man sa Ginoo nga dili lunlong tinampay ng tao mabuhi ang dili sa pulong usab. So diha sa Santos ng Misa duha ka lang misa ang naadiha. Ang pulong o ang kini Eucharistia mo niya lawas ng Kristo. Muna mga igsoon, kung sa iyang giingon klaro tayo. Ang mukaon sa akong bunot ug moinom sa akong dugo may kinabuhi walay katapusan. O panahon ko siya sa katapusan ang plan. So may kinabuhi walay katapusan. Kung ato ning ipasibok mga igsoon, ato ning atras, mag-ingon siya ang dili mukaon sa akong lawas ug dili moinom sa akong dugo, dili gyud makabaton sa kinabuhi walay katapusan. So brayon ta. Ang ikalima, okay.